Matud pa sa tubag nato sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Famous kay ni siya, Psalm 23. Kana di ay magbalantay, duha na ka klase, na ay magbalantay nga sulugoon sa iyang gibantayan, na asay magbalantay nga mahimong master sa iyang gibantayan. Asa may inyong sundon ani kanang mahimotang sulugoon sa atong gibantayan o mahimotang commander sa atong gibantayan. Di mo karelate, pananglitan kamong mga ginikanan, magbalantay mamos inyong mga anak. Unsa man mo ngadto nila, sulugoon mo o master? Kinsay mo ingong sulugoon, tasang kamot. Kinsay mo ingon nga master, tasang kamot. Bahala mo diya. Matod pas atong unang pagbasa, tingali makarelate mo ani dinhis ato sa Pilipinas. Tanawa ha? Tao, gignan si Ezekiel, sultihi ang mga pangulo sa Israel nga nag-ingon ang Ginoo, mga magbalantay sa Israel. So ang mga pangulo di ay mga leaders, gitawag na sa Ginoo magbalantay. Mga magbalantay sa Israel, nganong kamo man hinoon ang naniguro pagkaon? Dili ba ang inyong katungdanan mauman ang pagpakaon sa mga karniro? Giihaw o gikaon ninyo ang mga karnirong tambok o gihimo ninyong biste ang balhibo niini? Apan wala ninyo pakana ang mga karniro. Wala ninyo liguna ang mga maluyahon, wala ninyo ayuha ang mga masakiton. Mao ni ang pagpakaon sa mga karniro ha. Ayuhon ang ligunon ang mga maluyahon, ayuhon ang mga masakiton, wala ninyo laki-laki ang mga piangon kato mga napiang, wala ninyo dad-a pagbalik ang mga nahisalaag, ni pangitaon ninyo ang mga nangawala. Hinunua, gilisod-lisod ninyo sila og tig-a kamo sa inyong pagdumala kanila. Makadilit mo sa ato mga leaders din sa Pilipinas karon? Gipakaon ba nila ang mga katawhan? Na ay AI nga akong nakitaan ba? Kanang bata, kanabitang bata nga AI, cute makay natanahon. Nyamingon dayon, giingnan siya sa iyang lolo, mating ito, Apo, unsay kalainan sa hero o sa politiko? Ingon dahil itong bata nga gamay. Lo, ang hero nagbuhis ng kanilang buhay, ang politiko nabuhay sa buhis. Awa mo kita na, nangatawa palagi mo. Awa mo kita na. Kung biya kayo, nindot kayo pagkahimo ba? Ang hero ko no, sama nilang Jose Rizal, sama nilang Andres Bonifacio, nagbuhis ng kanilang buhay. Ang mga politiko, sama President Marcos, sa mga congressmen, mga senador, mga politicians muna sila, mga mayor, mga gobernador, mga dahon yun nga to sa mga barangay officials, nabuhay sa buhis ng taong bayan. Nabuhay sa buhis. Okay lang tag nabuhay sa buhis, hindi kinain ang buhay ng mga magbubuhis. Pero dinis ato sa Pilipinas, gikaon pang atong buhis, gikaon pag yun ang buhay ng ating mga magbubuhis. Natanawa ha, nagkatibulaag sila, kay wala may nagbantay kanila, busa gipanukob sila sa mga mananap nga ihalas. Nagkatibulaag ang mga karnero diha sa mga bukid o mga bungtod o
kana bitang mga tao nga magkatibulaag, why mo guide nila? Unsa may mahitabo? Una gyud, hugaw kaing palibot. Hugaw. Kita bitaw dinhi bisag sige gitag announce nga ang inyong basura in town ayaw ipatakag labay. Pero naa pag yung labay, pero sige gitag announce mo nang naminos-minos gyud. Kabantay mo sa atong palibot nga dili kay hugaw. Awa mo kabantay. Oh, nya, pasalamat ta kay sige gitag announce naa sa tagi pamuta nga daghang basurahan. Mura bag guided ba? Guided, nagbantay ta. Ako gani diha o kanang naatay event na karon anara ba sa tay PYD usahay ra ba ni mga batanon misguided sad mo nang ato yung giyahan patakal laglabay sa basura. Ako diha mamunit man kog basura na patong pagpista nato pagkaugma perting basura diha nang atong Plaza Pilar ngari palibot ngari padong gasutana pa ko mao paghuman ako first mass nanguha ko diag basura pastang daghanas ni sunod og panguhag basura dasad silag sako ilugon pang akong gikuha nga katong gibitbit ay lagi ilog-ilog dali daghang basura ato mga dila dia padil ako na lay labay na ko dugay na kay kang agi-agi diha ng basura o ani mo kuha na agi leader nga mo guide aron di magkatibulaag mo na kaning ato rong basura nga nagbaha nga gibutang diha anang social media dito sa Paranaque o sa Pasay, mo ina-highlight in town, sorry sa mga mulupyo diha, sa Pasay o sa Paranaque o sa Manila, kay di asad mi daghang basura sa Cebu, naasad sa Mindanao, Davao, tingali. Ang Davao, limpyo kayo. Muna ilang giingon, ngadto sa kog Davao, murag generally speaking, limpyo yun ang Davao. Palawan, limpyo sad. Na mga pipilang tong lugar nga limpyo. Tungod kay ang mga leaders, guided ang mga tao wa magkatibulaag. So karon kining basura nga nagbaha sa Manila tungod na sa atong mga leaders nga wa magpakabana. Napay mga leaders dito ros gibaha nga mga lugar, mga congressman, Bini Abante ay niingon padayon nga asa namang vice presidente nganong wa man siya magpakita nga ni ay baha. Tubag sad ang mga komentaryo. Inyo man laging gipangita, inyo maganinang ipa-impeach kay way kapuslanan. Nya karon inyong gipangita, nya inyo pag inang distrito diha, hain man ang budget di ay to as vice presidente, ang budget sa inyong distrito para sa flood control to as presidente, to as vice presidente nga naa man na ninyo. Siya di ay mo'y presidente sa Pilipinas, nga inyong ingnon nga hain ka, panahon sa kalamidad, nga ang kontrol sa tanang ahensya sa gobyerno na amas presidente, ang vice presidente, maghuwat ra man nagtagaan og trabaho, nya wa man tagaig trabaho, gi-impeach man na ninyo, nya karon inyong pangitaon. Hain man dayong presidente. Ingon sad ang mga comment dito, kanay pangitaa. Di ba sakto sad? Oh. Kamong ni aron dinhi o kamong naminaw dias online, unsa man mo, maayo mong magbalantay o bati mo nga magbalantay? Tubag. Matod pa, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Kung maayo pa mong magbalantay, wa na untay kuwang ang atong slot karon. Wa na untay kuwang ang atong raffle tickets karon. No. Nagmeeting mi sa atong mga youth leaders, organizers sa atong PYD karong Biyernes, sugod karong Biyernes, Sabado ug Domingo. Gipang-cancel namo ang uban nilang mga aspeto sa ilang activities nga mo gasto og kwarta. Sorry kaayo sa nakontrata ha. Among gikat kay kuwang kay ngatong budget. Ni budget tag 700,000. So far ang atong nadawat nga slot na apas mga 3,293. Kani may atong kuhaan para ikuan nila ihatag. So gato ni i-convert into cash na aranis mga 300,000, nya 700,000 atong budget.
Muna, doon na unta to sila live streaming, kunuhay sa ilang activity, ni-hire sila yung tig-live streaming, niya 40,000 ang kontrata, among gi-cancel. Sorry kayo sa gi-kontrata, wa gid miroy kwarta. Mura biyag nasubo ang mga batanon, yan, apato sila kontis-kontis sa mga ilang mga, naman na sila yung mga festival nga area, nya ilang kontis-kontison, mo budget sa to mga 20,000 kapin, amo sang gi-cancel, kay wa tay kwarta, sorry sad sa nangandam na para sa contest. Nasa to sila karo, ilay prosesyon, butangag daghang buwak, kay magprosesyon sila, isip culminating march nila. Nindot ba yaon ta to? No? Pero mo gasto man sa dako-dako, mga 20 man kapin ang buwak gihapon, o ang mga suga pa ana, baterya pa, gi-cancel na sa namo, gihimong andas. Adi mo, wa mo maluoy. Ana, niya, ang ilang pagkaon, naatatoy ipakiter tanan, ipaluto na las kusina, niya, buwad na lang o ginamos atong ibutang. Ana na lang. Kaysa magsige patag hire anang kiter-kiter niya mahal kaayo. Diha na las kusina, luto ilang nagbuwad og hipon. Okay ra pa diyan. Managko ginang ilang mga tabon-tabon inighuma sa PYD. Nganong ni settle man ta aning barato kaayo nga mga gamay nga gasto. Wa tay kwarta. Dako ang kuwa ngano man minus kayo ang namalit og slot tag 100 ra gid ning atong slots. Wa gid mo'y 100 diha. Naa. Nya kabaw mga online parishioners, wa gid mo'y 100. Naa. Pero dili lang mo maayong magbalantay, nagbantay rata sa atong panginahanglan, wa ta nagbantay sa panginahanglan sa atong simbahan. Dili na to suportahan ang mga batanon. Duha na ka kaso sa atong nasod karon nga nagsunod-sunod nga ang batanon 14 anyos na musil sa ilang kaugalingong kaubang estudyante. Diha sa Leyte, nahitabo to few months ago, karon bag-o na sad few days ago didto sa Zamboanga. Gilive pa, gilive. Kinsa may galive, siya rasad. Nya iyang gipusil, ang iyang gipangitag una, ang iyang maestro mating ito. Nya pag human wa man niya mapatay, iyang gipusil tong duha ka estudyante ug ang uban pa. Napatay niya ang duha. Ang uban nasamdan ra. Nya human dayon siya nagpatay niya. 14 anyos. Nya bright kuno ka ito. Unya arang-arang mga pagkabutang. Di lang ta mosulti ug unsay pagkabutang. Naman na sa social media. Nagkatibulaag ang ato mga batanon. Nag-abot-abot mi sa ako mga kaubang pare, akong kabatchmate. Naghisgot mi sa mga eksperyensya namo karon. Ang mga batanon nato karon ang gatudlo, ang social media, ang AI, ang internet. Muna sige sila pinusilay, ikadako-dako og mahiubos, pusil dayon. Why nag-manage anak nila ron? Nya daghan sa to mga batanon kanang inig pakumpisal nako. Moingon dayon, I attempted to end my life, Father. I attempted to end my life. Why? I was depressed. I was stressed. Ha? 13 anyos pa ka? 14 anyos pa ka? Depressed na ka? Kami sa una, sus, magduwa pa naman may nagkasing in taon. Oy, magduwa ra mamig siyatong. Father, I end my life. How old are you? 17 years old. Ngano man, gibuwagan ko sa akong uyab. Ha? 17 years old, gibuwagas uyab, maghikog na ka? Kamis una buwagan mig uyab. Ay sus, amo ra man nang iduwag batulata. Di man mi maguol ana. Akos una 15 anyos man ko nagsugod og panguyab. Karon uyab mi sunod buwan di na mo tagad. Wa ra man ako. Inoon katong pag-college nako nakahilak sa ko ato gamay pero wa wa ko maghikog, wa ko magunahon na nang hikog.
Kani failure gud ni nato. Mo nakaron do naman tay PYD, do naman tay youth activity. Support in town mo pamalit mo slot. Napatay time. Karong adlaw hotdan ninyo palit atong slots. 100 lang ipadala na diri sa among GCash. Tanawa din sa atong screen. GCash, pwede sa atong bank accounts, pwede sa atong kaning sige ani, kwarta padala. Maabot ra day na karon. Kay ato suportahan ang activities mga batanon. Kay bisag ipang-cancel to namo katong ubang mga aspect nila nga nindot ra baon ta to, hastang decoration among gipaminusan, hastang ilang kaon gipaminusan. Pero moabot ra gyapon mga 500,000 kapin. Nya mga 300,000 pa ang ato in taong kwarta karon. Og manguha sa taslaing budget sa atong project kining atong mga raffle tickets, pila ra man sa atong raffle tickets karon 1,892. Nya ang atong bayronon karon aning atong mga projects dire hapit na moabot og mga 4 million ang atong bayronon. Unsa may ibayad nato ani? Nagamay man ka inis tanan kay ang ato gyapong gibantayan ang atong bulsa, dili ang naa sa simbahan. Mao na ron ang atong mga leaders sa Pilipinas. Mao nang hugaw kay ang atong Pilipinas karon dili attractive. Hugaw. Gani ang Manila fifth kuno siya sa ranking sa mga hugaw nga lugar sa kalibutan. Kalibutan ha? Nakaabot yung tawag top 10 ang Manila. Unya mausa ko na ika-5th, ika-9th ba to nga unsafe place to travel ang Manila kuno. Naana i-search niyo sa AI. Ako nag-relay lang ko sa AI. Nya unsa may timaan nga attractive ta sa laing mga nasod, ang mga turista nga mosud. Ang mga turista ba? Ay, search niyo sa AI. Akong gitistingan karong buntag. Nako, how many tourists entered Singapore from January to July 2026? Karon man tuiga ba? January to July, 7 months. Ang gibutang gitubag sa AI, 9.8 million tourists ang ni-enter sa Singapore. Ako sang gi-search, how many tourists entered the Philippines? Ang Philippines, dako ko kayo na ikumparar Singapore. How many tourists entered the Philippines January to July 2026? 3.7 million tourists. Ako din gipangutana. Hain may dako. Ang AI ba? Wa na ko binisaya. Which is bigger in area? Cebu or Singapore? Gibutang din niya dito. Cebu has many islands. And if we stick to the measurement of Cebu Island, it is 4,400 plus square kilometers. Singapore is only 700 plus square kilometer. Ang Cebu lang ha, island, 4,400 plus square kilometers. Ang Singapore, 700 plus square kilometers. So ang Cebu kuno 6 times bigger, more than 6 times bigger than the area of Singapore. Pero nga nung muadto kag Singapore, sa kagamay sa ilang area, ang Singapore, wa may traffic, wa may gabaha nga basura, limpyo man kaayo. Nga naman, kay ang ilang mga leaders nag-atiman sa ilang nasod, wa mag-atiman sa ilang bulsa. Suod kaayo, nagsugod ang kausaban sa Singapore, matud pa dito pag adto namo, katong among tourist guide, panahon adtong Lee Kuan Yew, best friend ni Ferdinand Marcos Sr. Ang style sa governance ni Ferdinand Marcos Sr. mo'y gikopya sa Singapore. Kuno, but lang.
Yan, ingon ko, how come the Philippines become poorer and Singapore become richer? And siya, because Lee Kuan Yew applied the form of government pattern with Marcos or similar with Marcos without corruption. But in the Philippines, you use your government, your form of government with corruption. Wa man sila kuno'y corruption dito. Ako lang ning gihisgutan kay mao ni ang pagpakaon sa atong katawhan. Kitang mga leaders, pakanon nato ang katawhan, dili ang atong bulsa. Muna ako dinhi, mo declare gyud ko nga wa gyud ko'y giangkon nga kwarta nga ako. Kanang tanan ninyong ihatag, donation, slots, raffle tickets, o uban pa, ihatag ra gyud nako sa simbahan, bisan pagani ang akong stipend, ako pa nang ibalik sa simbahan, sa katawhan. Wa gyud ko'y giangkon ana. Ug mamatay ko, kamo na lay mag-igo ug asa konyo ibutang. Kung masakit ko, kamo na lay mag-igo kung inyo ba kong patambalan o dili. Di ra jud ko magmain ana. Kung ikahuman ako alagad pagkapari, wa na ko'y kapuy-an, anha ra gyud ko sa daplinsdan magpuyo. Okay ra gyud ko ana, hangtod ko mamatay. Ngano man, mao man ay gisulti ni Jesus, if you want to follow me, deny yourself, but serve my people. Na kamo karon nga mo imbitar na kog mga misa, hibaw-an na ninyo daan nga nagdako og raffle ticket, mudawat sa kog slot, mudawat sa kog mopalit og kulumbari. So muadto ra ba ko karong Biyernes ngadto sa Inayawan, Quasay, Paris, kamo dihang San Agustin, Quasay, Paris, bantay lang gimugdi mo mopalit og raffle ticket. Gahapon giimbitar kog misa sa sementeryo, wa na ko pasaylo ay, gibaligyaan ginako. Gidadaan ginako raffle ticket pag humas misa didto sa lubong. Di araw, palit mo raffle ticket, nahadlok sa tingali itong mga matay, na malit man sad, congratulations. Wala, na magani ni palit og usa ka stab. Ni palit. Gahapon. Sa spaldo Nako kani bisag haya sa patay, di na nako pasayloon. Labaw na ginang imbitar mga nobina, mga pista, mamaligya ta. Dili para nako ni para ni sa atong parokya. Kamusad, please, atong atimanon, pakano nato ang atong parokya. Kay mao ni ang paagi nga mapakaon ang katawhan. Kung mo support mo ning atong kulumbari, pre-selling period man ta karon, hala, kontak mo sa atong admin staff. Pakano nato ang simbahan ug ang katawhan pinaagi nining atong kulumbari project diha sa Liloan. Ato nang kuanon tabangan.